الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganayrong na biyagkutan sukadadan dan warahul alamin sukadaw ng walubantugan na pagalindan na Allah subhanahu wa ta'ala nang usia nawatan tanong sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga pagariakan sa mga Islam itatarus-tarus na giyabuto indan di kapag saya si mga syarat usang bayaw. Si kumipos na miyanin kaluwag yung kaya surutus sala na ayang kadagalian na siyaw diman. Ayang kadagalian na siyaw diman. Nagu miyaw sa itanong si ko miyaypos agiyang kuto syartul awal baganaya syarat piyagusaitan waginan suka pakasun agiyang kuto waktu ino sa itanong agiyang kuto kapag pakasun agiyang kuto lima waktu wasabayang sa taman sa rutan kuto niya taman. So iman to nasumpatan ka no agiyang kuto miyagwatan no mga syarat usabayang padaluhon agiyang kuto satrul awrat ginan suka sa pangisa awrat na isa din naman po kailangan na katukawan tanwanan ka madagalak pakasubog sa giyang kasapang sa awrat si kusambayang nagugunabang po si kusambayang kagiyang kaiya awrat ini subuh agama tanwa Islam si mga dan kuna kuso mga buba si mga dan kuna kuso mga baik na kailangan tunong to akasasapangan api akan pamana kenapa sa masjid kasagiyang kaya paman na mga pedarba ngunit tanong ko dan insyaallah penurun lagi ko ijtinabun najasa pencasaran usama yang lagi yang kutu akapanang gila isi kung mga najis agi ang kutu atindan wa marsik dan aku sayang penanan insyaallah bismillah padahal lagi yang kutu istiqbalul qiblah pencasaran usama yang lagi yang kutu kasang sa qiblah ba ko lagi ang may Halo. Halo. Pada kali tanong lagi ang kotwa istiqbalul qiblah. Gina suting tanong kasangor kunin na kaadar sa qiblah. Pada kesulitan wagi pelipusan agi foto aniyah supitan wa kapanian dia kaya kapanian na importante daya si usambayang na kailangan na mo sa itanwaya kailangan na mapagadan tanwan mo na yung ito kita dia kaya kapanian kagi paman na malubuya sa mga tao mga muslim sa iyang foto kapanian anda di manian si isa puso agiyang kutuan niyan ada kumana din din pero agiyang kutuan niyan so pagalitanwanan pag-usay tuwan tunay makaatog sa agiyang kutuan duwa agiyang kutuan pamana di manian sa puso ang taaka din di mantero agiyang kutuan niyan kung tanong sa sitano ipu sa agiyang kaya satrul awrat ayaman na nakasapang sa awrat nagyang kaya kasapang sa awrat nanti kung mga ulama apadadan sa giyang kuto sarap usambayang sama no to na
Miyak kuatan usikumuna agyang kaya syarat na kailangan din na pamaali tano di minggulalan agyang kaya syarat syarat ko mga sambayaw di ko mga ulama aginan su aura awajib nagyang kutwa ka sa Panginoon kauto pamanasi ko mga dato na kaliugat nagyang kutwa paman na kasang Panginoon sa nagyang kutwa auratiran waya kutuhuluhu na miyang karata-rata ubab kailay naman ito paman na igira apyak ilay udat wag yung kutwa auratian anta kasuk si mga baik na miyang karata-rata ito si wagamatano Islam way wayustahya minuhu na mupiyak kaya iating mga ulama ubas sudah tu amusu mga bayi na paman na bayiran din sa sawa iyagyan ko tu mga auratiran naman ito okay na sa kaya masa taliman tu nasa bom sa kaya kapuli suku masa na pa kaya paman na aya kebebayan mga tao iman tu na kesawan nagyan ko tu mga auratiran naman nagyan kaya rapu Islam apaman na basta abatan dua aurat udah tu na wajib din paman na lagi nagyan kaya si mga datuk nagyan kaya paman na lebihan na nakailangan na kesapangan yan ito o kesapangan yan nagyan butuhan lebihan na mupaman na pihak kaya yaki at mupaman na mga ulama o boto kasawai na kumiyak rata-rata yung bundal agyang butuhan kasawai sa agyang butuhan aurat ayat dalil nagyan butuhan turu Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Al-A'raf ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim ya bani Adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjid ay 'inda kulli salat ayam mana ini na pintur wallahi buat anu Adam ayam mana na tiyawag Allah subhanahu wa ta'ala sumbuat anu Adam mangada Tuhan ta'aka mga bai sulutani wa tinggi na gyang kutuan diktarani usiku umani sambayang naman ito o di na tigu Allah sulutani agyang kutuan mga pipya o mga diktarani usiku umang kanu sambayang sama ito na kailangan si mga Muslim agyang kutwa paman na kanditariran na mukasa pangiran sa agyang kutwa mga auratiran na muayap na mas mapya na agyang kutwa mga pipya sa mga ditaran talo na ayat talo na sulot igira manuto sembayang talo igira na dituro ng mga ulama o di na pag-ibara itong si mga paditan o mga ulama alang hindi na tigiran na ingira manutuan na pupumisin na naka paman na pupumisin na kasagyang kaya mga dato o di na semua naka-opisina nagyang kutuwa pupumisinan na paman na titilakan niya na tato nagyang kutuwa didar niya paman na ipuna ka din sa ulo na taman sa ai na paman na piya magaro kung piya pili adidar niya na paman na susunod niya paman na upama kumapasangi kapag inapay na maginapay piya nagyang kutuwa adidar niya no paman na pilan sa piya tama sa nagyang kutuwa paman na saro ariyan na titanong paman na pakatatunangan niya na piya nagyang kutuwa tanong pa yan nagyang ito na paman na lagi niya na manusia ang isinaan niya na dapat yung igina paman na ayat ng bisitaan tanong nagyang kutuwa Baitullah paman nagyang kutuwa mga masjid mi ano ya paman na mga masjid na masjid na nandar paana nagina ni paman na miya terwawalay wallahu subhanahu wa ta'ala so kailangan yung mga pagariya nagyang kutuwa paman na igina absolutan sa masjid ay tindagutan sa sambayang na makasasa pangatan sa aura nang aya isa sa pangatan nagyang kutuwa mga pipiyas ikong mga didar ng tanong biyali mo Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ikong mga bait at yung Nabi la yaqbalu Allahu salata haidin ay baligin illa bi khimarin ayaman ini nanti Nabi tanong Muhammad si ikong mga bait din terimaan Allah susambiyang ubaiyak iya baligan
Apaman nakagigya kaya sambayang nasi ini mi papaturay si ibu paman na kaya baligan na dito na uso kaya baligan na mga bai uway nagyang putwa bai na diterima nagyang putwa sambayang yan inunta na sa kanyan na makakukumbong o di natin itanong mga susulod sa mukana na kaya ka na paman na mukana talagi nagyang kaya kapili tanong si ko sabar ko mamabay tanong si ko agama Islam nagyang putwa mo ko na iran na paman na maluwag agu paman na mata sagyang putwa mo ko na iran di sulot nila sagyang putwa nila ni kasambayang sama nito na inalu sayo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang putu dapat apnitar ko mga bay agyang putwa paman na kasasapangan nagyang putu mga uluiran kasasapangan nagyang putu mga uluiran taman sagyang kaya paman na mga bridaniran nagiti paman na dapat absolut nagyang putu mga bay pada sibu mga ulama Asu Ibn Abdul Bar nami aluin yan at tingin na sumanga ulama nami yung pumusiran sagyang kutwa kaptubi na sa usang buyang utaw ini bagagyan nagyang kutwa kandikan askan yang paman na kugan yan nagyang kutwa kasapangin yan sagyang kutwa yang kutwa auratian wasalla uryanan nami sumbayang sa kanyan paman nada aban yan masusulutan dito. Sama nito na di ko pa kaisi ko mga netwa musuh mga bai paman na basira na sumbayang kasasawaan ng iyong kutwa mga auratiran. Tingong mga ulama, isebutan tanong. Daan tingiran ng bidaan ang iyang kutwa kasapa. Uninak, ipapaliwatan sa iyang kutwa kapsapangi ko aurat si mga sambayang antaa ka sa iyang kutwa kapakadadar pa o mga tao ang api ang iyang kutwa paman na kapakasisibay ka. Naman ito. Malagi po sa sambayang antaa ka adna pangailayra ka. Matitin ka no, antaa ka paman na matataram bisa ka na kailangan din ng pamaap sa mga nagyang muta aurat ka. Agi ginawa na matataram bisa, agi ginawa na misalin siya kwarto na tinabiyang ayaw-yawa kaya. Daya ko paman na siyunod yan nagyang muta underwear yan. At bigay na mayaw. Naapiyan pa natin ng mga ulama sa matataram bisa agi ang muta tao na linggo pa ngayon ba pila agi ang muta aurat yan. Lalangin yan mga muna sa mga bait. Apaman na niya kaya mga bainatan po dun na po mala apaman na niya po ito kapakasabariran sa niya kaya kan dinitara. Uwi na niya po ito kasabariran naging tumang ikala abalas agagwairan ay mulas kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Sama na ito na ito yan ang mga pagariya ang niya kaya kasapang sa aurat na malagid o si isa sambaya antaa ka sagyang puto akalilimot o di na matataram bisa ka napaliugatid na gyang puto paman nakasapang isagyang puto aurat. Aya dalil na gyang puto hadithu Muawiyah ibn Haidat al-Qusayri abiturukun unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihfad aurataka illa min zawjika aw ma malakat yaminuk. Sa pangingka, uli na siyapang kaating nabi ang iyang puto aurat ka. Sama nuto na iyang kaya sumanga dato na aya aurat iran na ipusa iyang kaya pusad na taman sa iyang kaya lab. Taman sa iyang kaya lab na ginan ipaman na aurat umanga dato. Tigo na misli po Muawiyah at tingin na sa pangingka su aurat ka. Inun tabu si kumanga karumangka. Uli na si karumangka ang iyang kutwa paman na mga bai kiyamilikan ka. So yutuwi paman na piyakali unabitan wa Muhammad paman na kepakai makailay sa iyang kutwa aurat ang iyang kutwa dato. Pagalero na sukaruma o di na iyang kutwa paman na kiyamilikan ang mga bai. Agi paman na sa Islam na ira paman na kiyamilikan ka bai
na nagpapayo tuli nami itong ito sa paman na nagpapayo berumpungan ka o di nasadin sa paman na biyak pakayo kasi kung karumang ka nagito din mga paman na nagpapayo ading-ading bilpokan sa giyang kutuwa paman na ori pa naka-abain na Pedro o Muawiyah kaya faida kana al-qawm ba'duhum fi ba'd ya Rasulullah ingira manutuas sumanga tao na matitimusiran apa man lagi dagi kaya katitimukan unin apian tulad na kalilimu amatitimun sumanga tao paman na ini pakai suatu Muawiyah tigina api ingira paman na matitimus supaman na mga datu at mga baik na ayaw ko na ini sumbag na bitan wa Muhammad na fa in istata'ta alla yaraha ahad fala yarayannaha upama ating nabi o kagagang ka da abar ka makaila isi ko aurat ka sa timambu sa katawmu na ubang kau natin na bitan wa Muhammad na pakinay sama nito na kailangan bilangin mga pagariya makapalang gila tanong why kana mga ipaman na mga datu napigili itaw naman po riyan kung paman na aurat tarangin, mapipingir taap na paman na lagi na ito. Why? Sa lagi na riyan kung asap na nanin hindi nilabag, paman na ginagawa na ng mga dato, di sila ditutupo nga. Why? Di sila di mamagilaya sa aurat. Na mas mana ito paman na kapakararata yan. Di aging kupakay. Api ang paman na lagi na ito, api ang kapaman na close friend. Audi na ginawain ka. O di na paman na pagaring ka, na paman na di din nagkapakai, o bagyang ko ito aurat yan na mga pagilaya, na ubang ko nagpigilaya yung ko ito aurat ka. Di ko din nagkapakai, agyang ko ito paman na kapamagilaya sa aurat at tigtan. Naman nagyang kaya ka ito nabitan mo Muhammad, wat tigin ugagang ka, adan na basa ka tao mo, pagkailay isang yung ko ito aurat ka, naubang ko ng pag-ilay natin kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uriyan yan na ini sa iyang puman. Dating yan na faida ka na ahaduna khaliyan. Upama ito Muawiyah, hay Muhammad, kung isar kami na matatarabisa. Ninja po niyan. Gaya dating dalaw paman, nagpapakaya matatago sa siar, di pigo, o di na matatago sa kwarto, paman na da ako nagpakailay, matatarabisa. Na ayah ini sembag unabitan wa Muhammad na tinggal ng Allahu ahaqqu an yusahya minhu minan nas mata na tinggal unabitan wa Muhammad sallallahu ipaman na dito wa ikya adi sumanga tao naman ito ayaw man niya na kung ikya kan na iyang kutwa ginawain ka pagaring ka o di na paman na padegang na ayaw ko na paman na dito wa ikya nasuwallahu subhanahu wa ta'ala mga pagari aswallah na isan na paman na mialuin ang inna Allah sami'un basir mata nasuwallah na pagka nag-abog pagay na iswallahu subhanahu wa ta'ala sa apian ditanu din na matatago sa iyang kaya paman na diyawaw ang iyang kaya lupa paman na matatago ang walay ka matatago ka sa hutin matatago ka sa teras apian din adar pa sa kaya dunia natang kedang keamatan Allah subhanahu wa ta'ala na pilih kalian. So gitu kailangan na pakapunang gila kan. Oy, kagi paman na di kepakai ubah sang sutaw na magkasawayan yung kuto aurat yan. Oy. Naman si Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Aisyah din upama kalbihan yan. Nang isa din ang menang yan, nang ukiyaman tugaw sa Uthman bin Affan, nang iyang kuto kasisiyapan yan sa iyang kuto aurat yan. Api apan sudah bitan wa Muhammad, namiyapan tulam ya kaisa, namun untuk desakanian. Na namiyami sitaw su Abu Bakar su Umar, Allahu a'lam mugi paman na kapakatiti tu yang kaya hadis. Nasukul sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paman na dia ko to adin kilay sa dia ko to ang buta yan adin niya sasapakan ugay daragi mo mako masu Uthman bin Affan nasukul sunabitan wa Muhammad na nakiasa pa nga dia ko to ang buta kilay sa dia ko to abudan yan sama to
So dia kay mampu paman na dito amasyapan sa ginawa niya nina sumangabina piyak ka mamala madari piyak ka mamala gida paman na may lain kau na paman na sisiyapan niya nagyang puto aurat yan lagi na mampu paman na miyak balangka sa kau paman na naanggap kini mo mga aurat ka na priya ka gida bina yung wakiya dito paman na miyak balangka ko din na hindi mo makasasapang sa aurat naman ang pag-yuti kapi ang iyong puto lagi puto paman na ketaguan ka sa arma ketaguan ka sa menang, apaman na kupakaya susama ng mga tao na ito mamalakairan. Sagiyan ko ito kasisiyapang ka, sagiyan ko ito aurat ka, asukuan ko ang gamatan ng Islam. Ginap man na pamananod na kaya, ang din na mamala, na napaman na naging di ka argaan ko mga tao. Kaya paman na milena no pamaan, miyakatuwa-tuwa ka din na asisiyurpan takapan. Nato na yung kupingin ng mga tao, sila siya kaya na nagdadalagian. Api yung paman na miyakalan, miyakatuan, na napaman na danyang panasabuta, ibagyan kaya paman na lebo, na pananas yung aurat. O di na lagi na naman na sumangabay. Lagi ko ito ba kedaan sa arga sutaw, sabab sa giyang ko ito agal bagyan, miyaso pagyan susubuan, huwaga mantanong Islam. Ayaw ko na mi'aloy sa Quran ay ini betul wallahu subhanahu wa ta'ala sa iyang kaya paman na kasmul aura igina paman na su aurat na kaya sawaan na fahisha piya kasisingay naman ito ayan na pinter wallah na fahisha paman na giyo ito akasawa iutaw si ku aurat yan nagalabok ito piya kasisingay. Kenapa ini paman na tingdan wa normal laga lebek ada paman na ada abadian nakarata di ka paman na pia kasih singa ini dagi yang kutwa yang bersaul Allah subhanahu wa ta'ala. Hina sukiatur wa Allah subhanahu wa ta'ala si mga kufar Quraisy. Udi na paman na si kumiyangaw na mga sarwang. Atiku Allah subhanahu wa ta'ala وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ. Ayaw mana ini? Na sumyangaw na ang mga tao, dapat nakapangaw mau Islam. Naadlap ko ito ang mga tao, hindi sila dito di sila dituwag sa Baitullah, dia kaya Ka'bah, ada awiran suryaw, naman ito, tigitan wa bulis, daan ditar, paman na mga adun pa na mga bairong, apaman na pag-iilayran binagyan ko ito, paman na mga anggur tairan, apaman na di sila dituwag sa Baitullah, ada aba kasasapang isagyan ko ito ang mga auratiran. Pintur Allah subhanahu wa ta'ala tina wa idza fa'alu fahisha igila manuto apiya kang gelebek kasiran sa gelebek apiya kasisingay udi na gelebek apiya karata-rata na turu uni na giyo ko mga tawa ditaru na dituan qalu wajadna 'alaiha aba'ana giyo kaya man gelebek apiya paman na apiya karata wa Islam apaman na tingkan wa kam burlis na siya miya suwasi ko mga amami o di na si upaman na mga apu-apu kanami inuman marata o bagida paman na ano na mga tao tero na kakira na marata na natira inuman rin sa mga apu-apu kanami o di na ino sa mga amami ini ganatiran kami na dito kapagay kami paman na baaya mo ka na siya po ka lagi na kaya paman na kaya tulong Allah subhanahu wa ta'ala Abi turun mga tawa qalu wajadna 'alaiha aba'ana giyo man ini gana terakami ni mga nuksami apa man na siya miyaya yang guru-guruan si mga apu-apu anami wallahu amarana biha na dilang panitero na mga sukli niya mga tao dilang panitero na dia kaya paman nagalab kami adi kami dituwaf sa Ka'bah ada kami ditaran nasubuan ra kami panayaw Allah subhanahu wa ta'ala naman nagyamot ka kapakasuso paligiran naya ko na ini sembekira na teruang kahai Muhammad kul inna Allah la ya'muru bil fahsya teruang kakiran hai Muhammad matana suwallah na dinyan isu agyang kutu apya kasisingay
nagugyang kutua miya makarata-rata agalaga. Lagi na ni paman na penangidan tanu mga pagarya, paman na ubabudin na makaputo agyan ka iya paman na miya karata-rata agalaga, paman na ini sabar wallahu subhanahu wa ta'ala. Nasagyan kaya masa tanong, sagyan kaya masa tanong na kepakayan ng kesimatanong. Apaman na darapa aso mga tao na pelekas siran. Naman mo. Mga tao apaman na pelekas siran da alitar bubay dato anta ka mga bay. Napaman na diran dan na bayran ditaran matitin mo siran sagyan mo to adarpa. Naumantan mo to ipakasigi. Mga Muslim tanong aso Muslim na adna paman na aturan rakatan wagamatan wa Islam lagi dia daging kutua kandi ditaran na inatur rakatan wagamatan wa Islam. Nah, tigung mga ulama asukasa wa isagyang kaya aurat wa nadharu ilayya yadurru ila syarrin khatir. Nabusukay laya sagyang kutua kasasawa nagyang kutua auratian. Napakasugu kuno tu sagyang kutua diligan wa galabag. Naman mamugirap pamanda anda pamanda sumiyang ida pamakasasawan auratian. Naupuno ka pamanda bingon na bulag nagyang kutua pangilele ka nakapagaya pamanda kepikir ka agyang kutua di mampi agalabag. Oy. Sebab sagyang kutua paman nakila yang ka sagyang kutua tau kasasawa nagyang kutua auratian. Tingin pa ng mga ulama agyang kutua kaila yang tau sagyang kutua auratu pedian. Na kesama penutu sa kapakan gelebegian samarata. Nabu paman na kedaan sa paman na kedaan sa arga agyang kutua tau sabiya kutua paman na mimintin yan din agyang kutua kapilayan yan udin na kadinyan ni kambentay udin na kapilayan yan sabiya kutua mga tau di sumasa-masa aurat. Lagi dia no paman agyang kaya mga tau di makaripo anda pagripan niya. Na yaman na po asuko sabiya kutua di na di kapakang gelebeg sabiya kutua lagi duto nakagi paman na milera lagi buta aurat lagi buta bayi. Nabi yang dikubang ay isasapar. Nabi yang dilubukira sabab sa dia buta bayi. Nadi niya sasapangan lagi buta aurat yan. Na ino man mapi yang kaya rakuwa gamatan ng Islam. Ino mapi yang kaya rakuwa gamatan ng Islam aso mga bayi napiakan ditarian sa maluag, nagupiakan ditarian sa mga atas. Kapaman na sila di ka penggelebegi sama rata apaman na kekuasaan na diuman baik kekuasaan na diuman. Tinggal pa ng mga ulama aisan na tinginan ang mananamar sakap kesawi sagyang kaya aurat na syaitan. Yakhrisu syaitan ala idra'i bani Adam bikasfi auratihim. So kung sa syaitan, so iblis, na isa sa kanyan din mananamar, nagumananaguntaman, agyang kayang buwat anu Adam, na pengasawa siran sa aurat. Samiya kadang-kadang lauhit mga pagarya. Apaman na teskil si ibu mga tao, apaman na dia kutua kasawiran sa dia kutua auratira. Samiya kadang-kadang lauhit. Kepakaiman tu apa mana sumanga datu nagyang kaya paman na pilay tanu sa mga tibiya paman na ayam api adidar udah tu nagyang tu apa man na pilay ro nagyang tu lebihan nagyang tu amya ka bumubuan agi apa man na ayar kira no apa man na mapaparuka kuno api antu de punggil lebegan ka nami susugut ka na semua tu may pamikiran na ayam ke tahu sa pamikiran natin na way miap dia kaya paman na lagi dengan agi paman nami susugu teka na di katawan lagi itu na pihak arata itu agama tanwa Islam na lagi dia dengan mudah sumanga baik na maniman tu agi kaya paman na mga mudin sa agi kaya mga ditaran
na napaman na paganayron na nagpapakayagyan ko ito amudin sa gyan ko ito alitaran ako mga bai na namala atan ito agyan ko ito akapkasaway sa gyan ko ito ang mga auratira na makaliriropat na tanto din ako manipis na kupaman namin tatandong na gyan ko ito ang mga auratira na udiin ang kasutaw laburon sa mga bai na kupakayag lupadala mo siya kung mga papikiranira na mas mapiagyan ko ito alagi ito alitaran mas mapiagyan mo ito lagi dito ang literan, apaman na kasasawaan na nagyang mo ito ang mga auratiran, o di na paman na makandiditar sila sa mga ninipis, o di nagyang mo ito ang mga litar na tanto din ako paman na kilotan na nagyang mo ito mga budadiran. Tingko mga ulama, aisan na pa mananamar na susyaitan. Nagyang ka na paman na kapananamang o syaitan na piya kapanang gila tanusan o na migay sa warning suwaga matang Islam. Sa lagi nagyang mo ito agyan tunoon mo Allah subhanahu wa ta'ala at iyan ya bani Adam la yaftinannakum asyaitanu kama akhraja abawaykum min al-jannah yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Hay bawatan Adam at Allah na uba kanu madidig o syaitan naman ito uba kanu madidig o syaitan sa lagit nagyang puto kiyang pakaawa niyan o di na kiyang pakaliwa niyan si ipo dua loksiyo si ipo surga ayaman na so syaitan na piya kaliw niyan so amatan o Adam ang sukaruman niyan awas si ipo surga sa kanyan man piya kaliw ron uway yan si u'anuhuma libasahuma apaman na piya yang kutua pekindan yang kiran agyang kutua ditarniran kaang may layag yang kutua mga kaya aniran na ayaw pag-asal nagyang kaya so syaitan nas kanya ni kigalabag sa agyang kutua paman na kapkadiman agyang kutua mga manusia. So alhamdulillah isad na paman na mapya paman na kedegtano ang mga wasiat o di na paman ang mga deuwan o mga ulama tano agyang kaya ki Panginoon nila sira katano sa agyang kaya kasapang isa agyang kaya aurat anto na abos itaks o mga dato abos o mga bay nasabot na may api-api wanto na aurat o mga dato na abos mayaman na niyan na mga bay di ko mga ulama aswati gino sumakapanta mo no kung mga bai na sumanga bai na kulluha aurat na basta bai na langon din ang buta yan na aurat naman ito so bai na pagaling din na aurat ayan dalil lang yan mutrakataro wallahu subhanahu wa ta'ala akataro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal mar'atu aurat subayat ibu nabitan wa Muhammad na pagaling din aurat nabugyan ko ito hadith Ummu Salama apitaro yan at yan atusalli al-mar'atu fi dir'i wa dir'in wa khimarin wa laysa alayha izar qala idha kana dir'u sabilan yughatti dhuhura qadamayha tigu nabitan tigu Ummu Salama sigu nabitan wa Muhammad ini pakai siyan o natingyan o subayat yan na kepakaya tinggian sumbayang sekalian ayam buah susulut niyan nagyang kutu amu kananian nanti guna bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amai kagyang kutu ditarnian udi nagyang kutu amu kananian na kesampanganian agyang kutu palu agyang kutu amang amai itu pakai si kubai adi sumbayang apkile agyang kutu amang kalunian naman ito subay na gina di sumbayang na kailangan din api agyang kutu ang kalunian na kasasapangan inuman paman agyang kutu abaya so abaya piyag isunod huwag matano Islam si mga baik nagyang kutu ang ketuyok pala ketuyok sa paman natigo mga ulama sa sarang o burakaw kapara ingin adi sumbayang agyang kutu baik nakasasapangan agyang kutu ang kalunian digepakai upama mo subay ya sumbayang
Nana kasasawa na giya ko tuwa palo niya, kang ipaman na aya paniman tuwa kada ka na literan, na giya ko tuwa literan o bain, na di pa kasapa na sa giya ko tuwa palo niya. Na upama ko isugo yang yan ito, na miya bata na giya ko tuwa sarpo yang yan. So kaya ko maugin, na upama ko subay na gito liter niya na kailangan na makasusunod sa medias. Makapipinius kanian, sa giyang ko tuwa kapakapsun ko yang yan. Kaupama ko disunod sa medias, kakasawa na giyang ko tuwa palo niyan, na diterima na giyang ko tuwa sampo yang yan. Siapa man ko mga dato, natira na ar-rajulu dhakaru min as-surrati ila ar-rukbah. Suatu gila sudah tu na aya aurat yan na ipun na kadin sagyang kai apo sadian na taman sagyang ko tu alabiyan. Taman sagyang ko tu alabiyan. Sama no tu nagi aurat ko mga dato. Agyang kaya posad taman sagyang kaya posadian na ipun sagyang kaya posadian na taman sagyang ko tu alabiyan. Ayaw ko na dalil Nagyan ko tuwa katro o Ali radiyallahu an atigan la tabris fakhidaka wa la tanzur ila fakhidi hayyin aw mayit. Ayaman na ini agyan kaya hadith na tigan la tabris fakhida ubang kapsawa yang ko tuwa bubuna ka. Agyan kaya bubuna. Yang kaya bubun sing mga dato na di ko pa kayo wapsawai. Agyan kaya katro o Ali atigan la tabris fakhidaka na ubang kapsawa yang kaiyabuhun ka. Na ubang kap na tigu ali pagilay agyang utwa bubun, agyang utwa pedega melagi duuyang anta ka maatay. Api agyang utwa paman na maatay na di kepakai. Dia utwa biawa patah. Na di kepakai ubang kap na pagilay agyang utwa bubun yan. Melagi uyang-uyang antara kami wakat tadi kepakai inuman api agi kapi awak matan Islam. Na api agi kutua mai terketanu. Dia wakat. Na igi dah periguun na sasapungan lagi yang kutua ai pun sagi yang kutua posadian na taman sagi yang kutua lebih. Digepakai. O bagi yang kutua paman namanya wakat nama didiu pas kalian. Sagi yang kutua ka periguun. Ayah pedagian ko tua pangan na uyang-uyang lagi na mga pagari lagi mala dalil apaman api sa katano mga dato na nasya petano sa aurat ay ginaman po ang banda sa katano yung mga papasang sumbu sabi ang ayawa mga baisa sumang pangatano sa pangano sa aurat uwi na dito nung gusto pangamambo sa aurat kaba sila po yung aurat yan ada aurat tano na o kabayan tano apaman na sumanga baik na natalimaan nila nagyang kuto kabayatan ukiran asuma pengasiran sa aurat nasa pengantano mangguang yang kaya mga auratan di tanong pag-iilay yang kaya mga pusad tano di tanong pag-iilay yang kaya mga labetano yang kaya mga bubuntan na yung mato na miyak kada-kada apilay tano apaman na dato na ayan na ditaran yan nagyang kuto asyorpan apaman na kesawaan nagyang kutu abubunian nagu ayaman na kasasawaan nagyang kutu alabiyan. Na uditan ina ka mga pagarian. Uditan paganada suwaga mata no Islam. Na mapakaya mapeditan usagya kaya paman na lagi daya apaman na mga tao sumiyawa sa aurat. Mga tao sumiyawa sa aurat. Dayat na mapiyan nagyang kutu apaman na akan gelebakatan si kung agama tano Islam, agama tano Islam. Tumugaling tano sa giyang kai pag-usayin tano asyarat ijtinabun najasa. Manutan naman po yung puko sa nagyang kaya kapan ang ginay sa giyang kutuan najis. Sa katanwa paman na sumisyap sa sambayang. O di natin katanwa so tawa bara sambayang. Napangalan tanwa giyang kay Anton na busi najis.
Anto na besi lagi sa anto na besi paman na kailangan na masuti sa giyang kutwa kapsumpo yang agyang kutwa tao. Padati mo mga ulama sa sarat usambo yang nagyang kutwa istinabun najasa. Kapak awat ini yan sa giyang kuto ginawa niyan si iku mga najis. Marsiga tingtano. Agyang kuto at tingyan apsumbayangan na kapanang gilaan yan. Nagukala ni kalidasan yan agyang kaya mga najasa sa tarotob si iku. Bedan yan. Naman ito kailangan na so bedan agyang kuto ataw. Nadaabo na matatag ang najis. Wataw bihi nagusulitar niyan. Paman na sulawas utaw, sulitar niyan. Wabukatin lati yakifu alaiha alisala namuyang kutu adar pa absumbayangan yan. Sama no ito natalwa, kunanggilan tanong sa giyang kutu anagis. Paganero na sa mga budang tanong, yung kaya mga lawas tanong. Kailangan nataro ito pa masusuti. Apaman na masusuti ang giyang kutu alawas. Ikaduwa na giyang kutu ang mga ditaran tanong. So ditaran na pag-usar na ka sa giyang kutu ang absumbayang ka na kailangan na masusuti. Ikatlo lagi ang kutwa buka, dia kutwa dar pa absumbayangan ka. Lagi lagi kaya di tanong disumbayang. O di na anda di ka disumbayangan sa walay. Na kailangan na masusuti ito. Kailangan na masusuti daabon najis, daabon marsik. Sa giyang kuto dar pa di ka disumbayangan. Tingong mga ulama, agyang kaya najis na kadarun maksus yamna'u jinsuhu salat na matatanduan na natigiran amarsik upama kumatagus ikutaw na diterima na gyan ko ito asambayang yan. Upama kumidekat tabusi ko, lawas ka. O di na midekat sa gyan ko ito anditaran na ka. O di na matatagus sa gyan ko ito asambayangan na ka, na diterima na gyan ko ito asambayang. Lagi niya natin mga ulama, anadis na gyan ko ito kalmaita. Yang kutu amiyataya ayam. Yang kutu apaman na miyataya ayam. Lagi na yang kutu ariya. Apaman awad na miyataya ariya, na may tauto. O di na paman na yang kutu miyataya aso. O miyataya aso. O di na api anto na amiyatay. Apaman na pangangayaman. Apaman na ini sa parwaga matano Islam. Lagi na nikbetuan sa najis. Wadam uni lagi ang kutarubu. Apaman na kepakayaya asini ibarat si ko mga bay ginaman utua anda biya ko makira nabi di na biya ko magi ang kutua bisitairan na di ko pakay si ko bay anu lagi ang kutua bisita abadi sembayang. Kailangan lagi ang kutua apaman na bay apaman na sembayang na namay ko sa giyang kutua bisita niyan na guyang kutua ditar niyan na paman na sote da abon matatabu sa giyang kuto paman na o di na da amya tagpun sa giyang kuto haid uway. Padampan sa najis na giyang kuto kamar giyang kuto tinitanwa pakaberg api anto nanda pakaberg paman na lagi na giyang kuto mga rinhurs mga tanduay ato na pinari paman na pakaberg kulapo ano kulapo ano giyang kuto jin apaman na pakaber, tapi ito na pakaber, pangingin naman. Nadiga pa kayo buong katapos sa mga literang tanong, nagupaman, nadiga pa kayo mga paman na kumino akaon na, bagat ini pangunam, namisumbuyan ka di, ay langan na, mauna bako ito ang iyang kutuwa, lagi dito ang isuhamar, na najis kanyan. Walbaw, uli nagyang kutuwa tinitan wa titi, apaman nagyang kutuwa titi, apang-apo si mga dato, nagyang kutuwa mga bait. Padaropan nagyang kutuwa al-ghaid, nagyang kutuwa tinitan wa marsik, apaman na pupang-apo sa nagyang kaya, piyamanungan tanong. Agina sumarsik, apaman na ghaid, marsik ito, apaman na pag-apo sa nagyang kutuwa, piyamanungan tanong. Nah, ayam yan yung mga ulaman, alima, pagkanero nagyang kutuwa maita, yung kutuwa tingtan wa biya kaya ayam. Ikadua nagyang kutuwa dam, yung kutuwa tingtan wa rubu. Ikatlo nagyang kutuwa kamar, apaman na pakaberag.
Ikat-pat na giyan ko to al-bawl, giyan ko to atiti, nagu ayay kalima na giyan ko to al-gait, giyan ko to atintanwa, marsi. Nagyan kaya gait, giyan kaya gait, na udi nagyan kaya bawl, na kupakaya ka na ba, paman natin utaw, di na sumarsi utaw. Kupakaya giyan na natin ti aso, udi na paman na titi, paman na nagisagyan ko to atiti yan. O di nagyan ko ito at ainian na marsi. Napaman na isaw to piyagi pananggilan rakatano o agaman tano Islam. Ano na kusay tano saya, pagusay ng mga ulama importante ang tutukawan o paman na mga sabo na rakatano. Agyan ko ito paman na igira asumay to awata, ayaw na kinimbo wataan na bida su wata amama agus wata abubay bida su wata amama na tamang pansalikuman kapsusukuin na iyan na sotiti iyan na igira amin isubat si unitar tano na kapakayag yung buwaka kapseponay kuway. Ugay na sumubay awata na iya mo to atitiyan na disuto. O pamako inabuna ka iya mo to awata kabubay na tinitiyan kaniyan na kailangan na iya mo to atitiyan yan na ditar na ka nakapipyan na kadto. Bida gira sumama. Ay gira sumama na tamam sa likuman di paman na makasuwa kuman na iya mo to atitiyan paman na kinikat sa mga ditar tano na kapagayag iya buwan kapse puataro kapirikan sain labu paman na sepu na giyan ko tua miya sugat yan sa giyan ko tua mga didarantan padepan na kailangan nakatukawan tano na giyan kaya kapamuko sa wata bagi dapyo ku anta sa watata ama abdesta na giyan batananta nadi kenapa ta kebatan igira manotua pio puan kagia go to watara ka miudu nama ka kubatani ayaw stu nagia go to kia pupuin kau na paguna buka pia sabuna kagia go to lima ka nana mamia bata lagi go to abdes ka nana gini mo muna sumanga bay madagaling gida bay ya paman na di menayaw sama ketu api ya miudu suwat na di niya pupuan atingi na dia ko tu aku betal lagi ko tu abda sakat ati kudu beda sapok mana kudu mandi kena betal lagi ko tu paman nakapok pe kasagi ko tawat ati dia kudu na begabu wai bas kay ni miya kaudu dinas kay miya katiti na isa na nasebutun tano apaman na antano di kapakar niya mga ginawa tano kay gira kuan na paman na subay na isuguno karo mari apok pe ngawatanan kami bukan sa sunda walay na di niya mahukumuan kami paman ano man na yung usawa ka na naisaw to paman na tulikan tano o di na paginakaan tano liya ko to kapap is ikwata api ang kapanakiya kapatiyag yung ko to ata inian na kanamo to liya batal yung ko to abdes ka kanamo to pagkabatal sa yung ko to abdes ka lagi niya no paman na maabdes ka sudah sa masjid na sumiyagi na giya kaya aso sumiyagi na giya kaya aso layaman na niya na kaya tagisan niya na giya kutuan ditar na ka kaya tagisan niya na giya kutuan ditar o di na paman na yan nung pamaski ka na rin sumiyagi ay no miya ba talaga yung kutuan abdes kanta kada giya kutuan lagi nuto na miya ba talaga yung kutuan abdes ka okay na may pagkagya kutuan mo lagi yung kutuan aso na mababasa namin hindi kacagya kaya askingan na makapuno na buka. Makapuno na buka, nagyan ko ito agya pakapango na buka, nagyutun ni pamana, kaya agya ko ito nadis amin hindi katarkagya ko ito. Nabaka makapunubidas peruman. Nabaka makapunubidas peruman. Ay lagi niya pa, makaraya-raya kita. Upama kukya ko ito adar pa iyo, na paman na igirami oran, napakalagyan ko ito ay. Pagkalagyan ko ito ay natigagyan kaya paman na ikong icamas kita paglindin niya mga kanal. Kita din nakatawan o paman na ada mga titiyo, ada mga resiko. Lagyan ko ito paman na kiyaw kita kaon,
Kaya kita kaon, na upama ko, mini susaw ko nagyang kaya skinga, mini susaw ko nagyang kaya skinga, na upama ko mga sa masjid, na pangdaban na kabin nagyang kutwa skinga. Wait, kenapa dia berta nagyang kutwa? Dia kutwa abu das. Isa na napaman na kailangan na keswatan, wagida magida ko na agda tao, adi subra nagyang kutwa kanong piyoniya. May itu gua militar sih mati na biya dago kaya. Wait, dago pa kaya din subra yang apa? Artinya kia buringan aku lagi. Nagisay yang kaya paman namin intara sikrakan. Na isa to ino talo di paganada yang kaya paman aturan wagamatan Islam. Kagyo pa kaya paman nagyang ukoto kenapa pihak karata wagama na etan pihak karata naso pihak karata wagama Islam na etan pihak. So alhamdulillah pihak kaya ditaro di kapangusaya. Sagyang kaya mga nagidaya, bulaboro na biyang kaya nagis. Nah, ayat dalil sa paman na penanggilan tanong nagyang kaya mga nagis, nagyang utrakatan nabitan wa Muhammad istansihu minal bawl fa inna ammata azabil qabri minhu. Lidah sini wati nabitan wa Muhammad dina pakaawatini wagyang kutwa bawl. Ubah kita resikarkan dia kutwa titi inu mandi ke pakaya dia kutwa katiti apa man atau mitin dengan dia kutwa tahu apa man dapat titi pendi kau kaki paman lagi kutwa titi yan na tersiksa dia kutwa lawasian ubi dia kutwa ditarnian. Nah antu na ikasiksaan utau adinya na penanggin lagi kutwa titi yan na tersiksa dia kutwa lawasian ubi dia kutwa ditarnian. Nagyang kutwa tawa di penanggila na amay kami labunus kaniya na may kubulus kaniya na siksa kaniya sa giyang kutwa kubulus. Ayat ni nabitan wa Muhammad kadaklan kesiksa atau si kukuburian nagyang kutwa tawa di penanggila igiraman utwa tuminiti. O di napaman na dinian din na pelida sa nagyang kutwa titian na tersiksa giyang kutwa ditarnian. Namiyak kadang-kadang paman na kesimatan orang. Akhirnya nak titi sagia kutua mangarugu, odi nagia kutua paman na mangaderpa, paman na dikepakai abo na titi agia kutua tau. Na isa na napagi dengan tanong mga pagarian. Biya karata-rata ibu tadi gina manutua paman na sumanusia na api adi na derpa na paman na titiun. Web titiun. Kaisa ini apa man na uditan waya uditan umakainang ka nakapakaya mapagtano sa giyang kutwa mga tawan iyan bubila absiksaan sa giyang kutwa ko. Yuti katiro nabitan wa Muhammad at siya na istansihu minal bawla ka inna ammat azabil qabri minhu. Ayat natin nabitan wa Muhammad kadakala na siksaan o kuburian na giyang kutwa mga tao adi punang gila igira manutua communities kanya. Namanya kapia-pia surka waga matano Islam, agira community tano, na paman na pakauntunin tano niya. Pakauntunin tano niya, isahin kamaro, na andi pakatasi kagyan ko ito ang mga titi, apong pakapuos siya na kata. Kenapa mandiku pakai yang ko ito akatiti, atumitin dengan kagyan ko ito ataw. Manton, adi na paman na ketuun tano ang mga CR, lagi din na samol, sa mga airport, apa man nagyang ko bowl, napakatitid ito. Asara, manang gila ka, apa man na, di ka kita si nagyang ko titi ka, napakapakay, apa man na, titiru nagyang ko ito. Naboto miya karata nagyang ko lagi dito. Ikadua, katiti, apa man na, ini sa parwaga may Islam nagyang ko katiti, kilew nagyang ko aurat ka. Igira paman na community sutawa paman na kile dia untuk aurat yan dali tu ke pakai. Amai paman ka paman dia untuk akatipika atau mitinegka na paman na penang gila ka sa dia untuk pintar sekar ka sa dia untuk titika na guda apa ka pakai ni dak ke pakaya to mitin dengan dia untuk atau to mitin dengan dia untuk atau. Pada penadali lagi yang mutakatur wallahu subhanahu wa ta'ala surah Al-Mudaththir
Atigu Allah subhanahu wa ta'ala si ulabitan wa Muhammad wa thiyabaka fatahir na sulitar nak atigu Allah hai Muhammad na sutiyang ka udina pipiin ka. Apa man na ini sugudin wa Allah subhanahu wa ta'ala si ulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kuto kapipi udina kasutia sagyang kuto aditar agyang kuto tau. Ini sugu penulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kumangabay. Si panay si kumangabay agyang kuto kapipiran sagyang kuto mga ditarniran. Gira manuto niatagun agyang kuto adamul haid. Gyang kuto atigitan waruwa pakapugiran agina sumanga bisitairan wa tusalli fihi agyang kuto paman na ditarniran na pugusan niran to sa kasumbayang na igira paman na kaya taguan o di na kaya dekatan sa agyang kuto haid damul haid na pipi ano to kagito isuguan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada paman na suguan o nabitan wa Muhammad apaman na miyali si kong mga hadith nagyang kuto na alain nagyang kuto atigitan wa chinilas apaman na igira akya nagisan na pugunabang penuto. Dia kan nakakasum agia kasumbayang natupakay mana tetanong pa sutaw igira di sumbayang anta aka sumusunod sa chinilas agia kuto daw. Dia man nakalata utukuan. Importante nagia kuto apaman na masusuti mamu. Diga pakay panuga paman na ini depo pasaliyo na ini sulod ka. Oy. Diu tu ke pakay kailangan na kenumpiyudaan. Namu mialu penaan na sakataw amama miya kauma sabi ko tuadar pa amat sakataw amama miya kauma si kulabitan wa Muhammad ang uso mga sahaban yan lagi ko to mama na 2 minute na sabi ko sa kanya sabi ko to arum masgin na 2 minute us kanya so kaya ang mga sahaban na tanto sila dito kaya ra kita. Lagi ko to paman ay na miyak pikiran tinadin lagi aba ada lagi kaya mama. Paman na tantod na ya ko marsigi pamikiran na paman na 2 minute pa na sinja dia kaya ruwa masuk. Na isaw to paman na kiyat kaileran asunabitan wa Muhammad na magpiya agyo kutua tingitan wa para kay niya. Kenapa dia ini sugu sagian kutua mga sahabatnya na para nagani wa mamana. O di na paman na gelebeg ini samarat amamanan sunabitan wa Muhammad na tiga na da'uhu paman na giyang kanan amama na pabaya ini wa tiga wa kanubid na tiga na saig na napaman na giyang kanan na ig wa kanu saig na tunay ini ududan yung sa giyang kanan tinitian na giyang kanan amama ami akawma. Na isa pa man na pagkasuti sa giyang kaya bowl, mga titi o di na marsig, nagyang ka na naig, inumiya ka lala, limur katano giyang kayay, kagiyang ka na naig na pusar tanong sa giyang kutua kasuti. Pusar tanong sa giyang kutua kasuti. Pada pendapungan tanong ako kuman, nagyang kaya katulong mga ulama. Tanong din niwaya. Tigina waman ra'a alayhi najasatan ba'da as-salah wa la yadri mata hadathat fa salatu sahihah. Sadin sa tao asukya pakapasa dia di sembayang. Dia kapasa sembayang namile niyan anna najis sagiya butuan ditarnian. Ugay na din niyan katawano antum na ikiyatagu na dia butuan najis. Diniyan makukumpirm o anto na oras udi na paman na anto na ikia na disisagyan ko to aditar niya ya kapasan ka subuya ketika tunare ya paman na disini ya ko to lagi do to adi ka katawan anto na ikia na disirka lagi ko to sambo yang kana kurek na ba ka peruman ya ko to sambo yang ka kagi din ka katawan anto na ikia tagu na ko to na dis lagi dia naman buat tibu mga ulama alau kana aliman biha qabla as-salah. Si muda ka pa nakapakasumbo yang nakatawan na kanina adna najis sabiya ko to aditar naka. Ugay dati mo mga ulama nakiyalipatan ka ubang kau to PPE dia ko to aditar naka. Udi na ubang kau to kuha. Kaya dia no paman adna mele ka pa mamarsik saya. Na kiyalipatan ka ubang kau to unabi. Udi na ubang kau to PPE sabiya ko to abaro ka na to aditar naka.
fasalatuhu sahiyatun 'ala al-qawl ar-rajih. Na aya rajih mabegan atin du mga ulama sagian ko to lagi du usayan na ori kage ko to sabbe yang age ko to ta. Naman to katawan ka adna najis sagian ko to nitar naka. Ugay na kiyali patana ka ubang ka PPE. Udi na kiyali patana ka ubang ka una ba age ko to najis sagian ko to paman na kiya sumbe yang ka na nage ko to sabbe yang ka atin mga ulama na ori kage ko to sabbe yang ka. Obama katuh mga ulama ku aya kiat tanudin ka sabiang kutu najis kulitar naka nama sadi ka disembeyang. Aya mana nina ititin gagiang kutu sambeyang. Ititin gagiang kutu sambeyang na kiat usan naka ati gagiang kiat ditar naka najis saya. Dia kutu kiat using kau na umpama katibu mga ulama kakugugam ka makuha kau nagyang kutu najis sadi ka makaptu kau bisa kadakal apaman na kaya tu usana ka umpama agyang kutu chinilas ka na adu na najisun agyang kutu chinilas ka na kung pakaya gyang buha kandu ikaw na ipirik ka na makaptu kau bisa kadakal odi nagyang kutu imam agyang kutu pamana imam agi ko tua sahel udi nagi ko tua tutum apaman namia pikir ka asu tutu benaga udi nagi ko tua sahel ka na adi nama tatang una najis na ke pakayo to apaman na tua nakau apaman nande na ka agi ko tua tutum ka udi nagi ko tua sahel ka saden na paman na baru problemasi ko sampai yang ka kuri ket nagi ko tua sampai yang ka kuri ket nagi ko tua sampai yang ka. Ugay namay paman ka lagi dino paman nasuditar na ka. Nakaya to sana ka upamaan na najis. Kailangan na makabukas ka di sembayang, ang hindi ka pa kaya umani sembayang ang iyang kuto at tao, akatatanudan niyang paman, apaman na ano na najis ang iyang kuto litar niya. Anong pa na mga darpa, adik ko pa kaya ubatan ng sembayang. Lagi paman na kumusaitan no tanudan tanu ang yang kaya mga darpa adik ko pakai ubatan ng sembayang. Tingong mga ulama adik ko pakai udin adik ko tarima susambayang sagyang ko to makbara atau na makbara na gina sutiktan wa pelembungan. Ayan ko to kubur na di ko pakai ubatan ng sembayang. Di ko pakai ubatan ng sembayang. Nah, inon tatin mga ulama agyang ko to salatul janazah. Ay ginapa man sembayang inon ta ginap sembayangan agyang ko to wafat. Ay lagi dia no pa mau pakarayang tano. Naan mo pa ma paditano dia wafat. Nadan tano raw ta agyang ko to kiya sembayang iro. Si tano bu riaon sa agyang ko to kikubur no. O di namin ikubur dito. Nagyang ko to mga pagarinian o di na mga layukian, bulayukaian apaman na daw raw sembayang sa masjid nakupakaya paman na dia ko to kaya pamamayran sa dia ko to kuburian o di na sa dia ko to makabaran na sembayang siranon sembayang sa salatul janazah da abor ko kapakasusumpak sa iko agama tanwa Islam o ngayon namin ka mga sembayang lagi nung sumanawak ko alur asar lagi ko pa kayo mas nga sembayang sagyang ko to paman na makbara yang ko to makbara. Tingong mga ulama o di nakaturong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbara wal hammam. Suatu nabitan wa Muhammad sulyawa ulupa na pagalindin na masjid o di na pagalindin na kepakaya di sumbayangan. Enon tagyang kaya dua. Aya buat di kepakai nagyang kaya dua. Pag nairon nagyang kaya makbara, so kita doa mga kubur, nang ikadua na suhammam, diyan ka na natinutanoa mga toilet. So mga toilet, na di ka pa kayo ubatan ron di sembayang. Di ka pa kayo ubatan ron di sembayang. Ikadua, adalil, adi ka pa kayo ubatan di sembayang iso kubur, nagyang kaya katulong nabitan wa Muhammad, la tusallu ilal kuburi wa la tadlisu alayha. Ubakan watim nabi di sembayang, uban yung tindagan sembayang kung mga kubur, mga makbaran,
na ubah kano panapuguntut sa giyang kuto ang mga kubur. Madakal gina ko na paman na kilayta, ay gina paman na lumibunga tao, lahat ng mga tao puguntut sila sa giyang kuto ang mga kubur. Hindi man utong kapakan. Ini sa parang nabitan wa Muhammad, ubatan og puguntut sa giyang kuto anna milalabungon. Giyang kuto anna milalabungon, nali ko pa kayo man kanon ng puguntut. Kamu tu dengan lagi kuto paman na lupa ada abon milalabungon. Amay kagiyang kuto anna milalabungon, nali ko pa kayo ba ubatan ng puguntut. Why? Pada pendapat Nabi Tanwa Muhammad ala fala tattakhidul qubura masajida. Ibu Nabi Tanwa Muhammad ubani ubalo ya sumanga kubur mga masjid. Ay lagi dia upama nana makabara upama na badin na pama na pimbalo ya masjid. Adi itu kepakaya yang kuto lagi itu kamay no kagyong kuto kisah saparansan o agama Tanwa Islam. Aba paman na badin subuyangi agyang kuto mga kubur. Ibu mga ulama, alam mo na mga nakbituan sa makbara. O di na mimma hawla al-kubur. O di na giyang kuto apaman na tindu, apaman na pelubungan ko mga Muslim. Jadi menutup kepakai umur sebuah yang agyang kuto atau basta makasusunod dengan sa agyang kuto biyabaloy makbara. Lianna nahya yashmalul maqbaratu wa bina'aha alladhi hawlaha. Kagigyan ko ito ang maqbarat, ito mga ulama, uli lagyan ko ito ang isa saparan sa lagyan ko ito, di ko pa kayo ba sumbuyan lagyan ko ito ataw, namin pralaksya lagyan ko ito ang bertuan uli na mababaloy ang maqbara ating mga ulama. So Syekhul Islam na ayapid na yan na tiga na ittafaq al-a'immatu annahu la yubna masjidun ala maqbara. Yaong pungatingin sa mga imam, at dili nagpapakai ubang belai masjid sa kubur. Pamana lagi dia upama api pamana adin ketuon darpa adin kami kuburun api asati mampu. Nabi kepakai ubang yang kutua lupa na bau kubelu ya masjid ubang belai sa masjid. Wa annahu la yajuzu dafnu maitin fil masjid. Dan lagi dia mampu nabi kepakai ubah sa masjid na adin ilabun sa sunat. Melagi dito, pamana uwad na kubur, sagyan ko ito aloba, na dito pa kayo uwabalo ya masjid. Lagi dia naman po, na sa masjid, na apian ton manusia, na dito pa kayo uwon, ilabag. Dito pa kayo uwon, ilabag, sagyan ko ito masjid. Anto na yung kita tingong mga ulama. O pamakuan na may bubulog, apaman na may ambulay. Masjid ad na kuburun. O di na paman na, so masjid na kiuburan na. Tigo mga ulama, upama kubiyang utwa kubur, nauna na giyang utwa masjid. Ayaman na niyan na, miyaw na giyang utwa masjid, na pama kubur ya giyang utwa mga tao. Naya ko na keswa, natin kong mga ulama na kung ano na giyang utwa kubur. Ayaman na niyan na, itransfer na giyang utwa kubur. O mga timong mga ulama, kung sumasgit, napimbelay na din na kuburo. Ang tuloy sunat timong mga ulama. Paima al-uzala al-masjid, nakupakaya timong mga ulama, giyang utwa masjid na ayaw nukuhaan. Sabong sa giyang utwa, di kupakay, uba sumasgit na ad namin kuburo. Paima al-tuzala suratul qabr, o di na timong mga ulama, giyang kutubad na kubur na ayaw transfer. Ayaw ba nukuno na giyang utwa kuburo. فالمسجد الذي على القبر لا يصلى فيه فرض ولا نفل فإنه منهي عنه. Sulamu lang wanating mga ulama o masjid. Pamanna bimbelay na kuburun. Kuni na kuburun na di kepakai ubo penambriyangi sa mga faradu o di na mga sunat kagiang kutuating mga ulama na isa sa paratos ibu muslim o ba sila isumbayang sa giyang kutua masjid adna mga kubur, adna mga o di na adna kuburun natin mga ulama natin. Di pa nagpapakayatin ng mga ulama o bagyang kutua paman na masjid ang makakikiblat sa giyang kutua mga kubur. Ay lagi din na paman nagyang kaya masjid dan orang bertanu na ubah na kasasanguran niya sa nupang kabar. Dan itu kepagay. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam la tusallu ila al-qubur na ubah kanwating nabitan wa Muhammad
di sembayang sagiang kutu mga darpa maka sasangon sagiang kutu mga kubur. Nah, tigo mga ulama, alam mo na yan mo kung ano, taludan tanwaya, okay. Tigo mga ulama, adi mo nagkapakai, uba di sembayang sutaw sagiang kutu mga tuwili. Marahidul mu'iddatu liqada'il haja, yan kutu atingtan wap sumuan sa desan. Fayamna'u minas salah fi dakhilil husn li kauni mu'iddan lin najasa kagigyan ko to paman na mga toilet naro ketagu agyan ko to mga najis apa kapuul siya tano. Naguswaga matan wa Islam na ini saparian ubatan no ditedem tademi suwalla sagyan ko to mga derpa. Ayaman na nadikul pakai ubang kapubetiya sa Quran sagyan ko to mga toilet. Udi nagyan ko to paman na mga derpa paman na ketagu nagyan ko to najasa. Tigo mga ulama upama ko ini sapar wa gamatan wa Islam uba ke alu iswallah ditedem tademi iswallah si ko lagi dutu adarpa na aya penagian ko tua sambayang aula na lebih ya tinggi la dikepakai uba di sambayang ya ko tua mga toilet kagi dia ko tua toilet na isa pen ila ya mga ulama lagi nang ko ni darpa syaitan naman to syaitan so mga jin na isa ada pairan nagyang kanan toilet na digepa eno pan digepa kayo bang adi tiro tamu sagyang kanan na toilet kago pa kaya bagayran din sulaki bagayran din sulaki paman na kamarata ang kairamu isa man ako alwi tanong na yang ko to darpa ano na mga tuladan ayak man ako kumanain na makro igira apa man na so darpa na mga tasawir yang utwad na mga tuladan na di kapakai ubun sumbo yang sutaw kamakro to kala ni Imam Ibnul Qayyim na yakaturo o isa ko mga ulama Ibn al-Qayyim na tingin na upama kung giyang ko to akasumbo yang sa mga toilet na makru na mas lebih makru agian ko tu akasumbu yang si darpa ada na paman na mga toladanon imma li kauni madinatun najasa wa imma li kauni baita syaitani wa huwa sahih dia ko tu paman na hammam toilet na ayak isa sapan ru agamatan wa Islam na agian ko tu ketabu na dia ko tu najis na bugiu tu na walayo tu mga syaitan yang kaya paman na darpa na mga tuladanon na pamadinatuhu syirku wa ghalibu syirkil umam kana min jihati suwar wal kubur na ayakiya pakarataian ino tu ini sabar wa gamatan Islam ubatan di sembayang sagyang ko tu na mga tuladanon kato pagaya mau lubuto sa kapanakuto naman ito mau lubuto sa kapanakuto kaayatin mga ulama kadakalan ami susugat sagyang kaya ummah sajiran di kapakapan ako to nagyang ko to katatag nagyang ko to mga tuladan mga berhala o di nakatatag nagyang ko to mga kubo naman paman na ilitan naman nagyang kaya pada paman na mga tao ayan din di kapakapan ako to na berhala simbo niran o di na paman na adna tuladan na simbo niran nagyuti paman na kaya paka panako to na gyuti kaya paka panako to ira. Dahil ka nung patuloy. Kalau taruh dan lumke. Mad aturan tu deh. Ada dua dan taruh dengan proses. Para mapasagtan sa giyang kaya mga salata sambayang na kusentan na giyang kaya istiqbalu na kibla. Yang kaya kahadap sa kibla at tinitano. Yang budaya yang kaya kibla, kaya sa kibla. Kalau paiman to yang kaya mga silapuntan na ginadita no katawan sa kibla na
ilain tanurun sa kibla na yatong talo agya kaya tuloy ini kasang urus sa kibla. Di ko mga ulama apat sa salat agya kaya sambayang na istiqbalul kibla. Ira di sumbayang sutaw na si makasasang urus sa kibla. Si makasasang urus sa kibla. Ayaw ko na kiblat tano nagyang kaya Kaaba. Inurun ini betul nagyang butuwa paman na kiblat liikbalin nasi alaiha nasabab sa gyang butuwa kapakasasangong tanuron kapakahadap tanuron igira manutuwa paman na sumbayang tan. Ayat dalil nagyang butuwa katur wallah fawalli wajhaka syatra al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum syatra. Siko kaya baru yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ang rasul na kenapa ayah paganay akibla o mga muslim nagyang kaya Baitullah. Ayah paganay akibla o mga muslim nagyang kaya Baitul Masjid yung kaya Masjidil Aqsa imato. Dinan man ipaganay akibla. Ino man yung kaya Masjidil Aqsa natantur katanoy amanay arga ang mga muslim. Agi isanan paman na darpa piyang ipagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala Baitul Maqdis. Naginan ipaganay akiblat ng mga Muslim, ginan ikakikiblatan nila. Nagyan ko tuba paman na sama sa tanuiman to nakatawan tanu ang kanan na maudaw na sa mga pagalitan ng mga Filistin. Mga Muslim siran na dito sila nagpampilagan siya kung mga duwatan. Kailangan o paman na so mga wata, mga lokas, mga gubay, o di na adna mga mama paman na giya ko ito ketambunan sa giya ko ito paman na mga istong, o di na giya ko ito mga bumba, adikina ni pamumba giya ka na ng mga Israel. Yan kaya kamabalitan ng mga Muslim na kailangan na agyan ko ito paman na dito din ipamanganin sa mga pagalitan ng mga Muslim. Ang iso mga Muslim na innamal mu'minuna ikhwa. Sa katano na magayaritan basta Muslim ibsubudya suna ilaha illallah na pagalitan sila. Pagalitan sila. Agyan ko ito ba yaman lagi bukta na si mga pagalitan ng mga Filistini, mga Muslim agyan ko ito ang pangalitan o dito sila kumulagan si mga pangalitan. Ayaman nagyang kaya paman nakakalidag yung kaya balitak. O ayaw pag-inay na ka na subalitak, na ayaw makararatan nagyang kaya mga pagalitan ng mga Filistin. Adira mo din pamunong sa mga Israel. Dabu kilita pa mga Israel, aba may ito awata, bubay, aba niyan masuswagin ka na ng mga Filistin. Kilita rin mo pa mga sa yung kaya mga sila punano, wag yung ito ang mga awata, na paman na gibuan na miya tayo kira, gatusan na miya tayo bubay, gatusan na miya tayo mama. Na upama ko kaya pagilitan no, nagyang kaya paman na gyang kaya suwao, nagyang kaya mga sarwang, na mata na kukaliti na nagyang utak ulaw. So kaya dito ang kapapasangan sa nagyang kana ng mga pagalitan ng mga Filistin, ipanganitan no sila ng kuwata, apakadagan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala, nagugyang kaya paman na mga dito ang mga Muslim, nata itawfikan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ang paman na umupan nila nagyan na ng mga pagalitan ng mga Filistin, nagyan na ng mga Israel sa mga Yahudi na madasan sa Palestine, kakalamayra na ng titwa darpa. Laman ng titwa darpa, matag sila sa namiyaling, nakata na paman na sa mga Palestine na irang binan na paman na kaya paka ragdan. So, alhamdulillah, may ito na napaman na ketabuan mo sa paman na maratabat ang yung mga dato na katanong mga Muslim sa pagnintan si Allah subhanahu wa ta'ala paman na badinanan mapasad sa magaan nagupaman na mako mga Palestine sa mga kabanariran nagu sa mga Yahud na madasiran sa Palestina. Dunatan wag yung kaya kumusaitan. Sigum yaw na naayakiblat ng mga Muslim na yung kaya kaya Masjidil Aqsa. Uwi na sunabitan wa Muhammad na yan nakabayan apiapan na makakikiblat sa kanya sa Masjidil Aqsa na ida di sumbayang
na iilatihan sa Masjidil Aqsa yang kaya Kaaba. Pamau yang kaya Kaaba, mga 10 buya. Na pamau si matatang para Masjidil Aqsa, na sunabitan ng Muhammad na si iskanian gede. Ay man na iilatihan na Kaaba, Masjidil Haram. Sige kung yung kapirahulan, na ini turun lagi yung kaya ayat, apitir wa tafawal li wajhaka syatr al-Masjidil Haram. Ay Muhammad, nasangor na kandat din yung kaya buntalaka sa syatr al-Masjidil Haram, sa giyang kaya yamanan yan na tumang para sa Masjidil Haram. Sama na ito na, miyada agiyang kutuwa, panganaya kiblatu mga Muslim agiyang kaya paman na Masjidil Aqsa, kayan na miyabaloy kiblatu mga Muslim, sa giyang kutauras, na giyang kaya paman na kibla, agiyang kaya Kaaba, san matatang paman na Masjidil Haramay. Tigong mga ulama, agi malatin dan tanong, tigila na di kepurik susambayang inunta na makasangor sa tao sa kibla. Inunta na makasangor sa kibla. Malagi dati mga ulama o si imatatago sa tao sa gilupa, at aga si isa paman na kawang, o di na si imatatago at mga ulama sa kaludan na kailangan din na igirap sumbayang sa tao na makasasangor sa kibla. Inon dati mga ulama, agyang kutwa tao, adin niya nagkagiga. Ubas ka niya ng makasangor sa kibla. Kagi pa man, adin na mga oras, kapagay adin ka kagiga, kapakasangor ka sa kibla. Kagi din natin mga ulama, nakal marbuto awil maslubu ni gairil kibla. Paman ay lidas sa nurunwang na nagyang kutwa tigdan wa mamapato, kaikatan. O kamagwad na bimarata kutaw, na paman ay inikatan kaniyan, na nadiga makasasangor sa kibla. Nagyang tadi nga kapakasasangor sa kibla, nagpapakay din na paman na sumbayang kaapya kani makahadap sa kibla. Idha kana mawthikan la yaqdiru alayhi, fa in yusalla hasba istita'ati, nasan sa kaklugang at mga ulama, sa kapakapsumbayang ka na makapsumbayang ka. Apya ka pa di makasasangor sa kibla. Kagigyan kaya syarat a istiqbalul kibla, na padalas ko mga syarat a igida adi kugaw tao na mapagada. Igida di nga kuga, na yaman na niya na kuda agyang kutuwa kababaloy niya na syarat, apat sa ikong mga syarat ko sambayang, agi na nikiyawumpungan sa ikong mga ulama. Lagi din natin kong mga ulama, kap kuda iyan, kung kababaloy niya na syarat, na igida manutuwa, tanto dun na po, minitaralo agyang kutuwa katidawa. Yaman na niya na ditidawa, so mga Muslim, ang usupaman na mga reduay, na napamanap sumbayang sa mga Muslim sama sa adi kapakatidawa na apya di sila makasasangor sa kibla ang ipaman na ada na uzur ang iyang uto katidawa. Lagi dia penarti mga ulama nagyang uto pulagoy sa gyang uto mala begel o di nagyang uto mala katutong o di napaman na gyang uto paman na mga uzur ini bagay o agama tanwa Islam. Naman ito, dia kaya sambayang mga pagarya. Ngayon tanwa ni pangusaya ka da ako kita matanwa ya ibuga. Dia kaya ni mawag. Melagi dusi ka sa kaludan, matatago ka sa yaman niya na makada ka sa pelin. Melagi do pa man ka sa katidawa. Naman ito, katidawa mismo. Yaman niya na makapsambuyan ka. Melagi do yaman niya na baga pangawatan nun wala na baga do na pamamaya pato na makapsambuyan ka. Da okay, agi kaya sambuyan na uba-ibaga o mga tao. Na, tigo mga ulama, alam niya nagyang kutuap kesakit. Nagyang kutuap kesakit, na di niya nakulugaw-bas kanya na makasangor sa kibla. Nagyang kutuap din niya nakapakasasangor sa kibla, nasa din sa ukit, akapakapsumbayang iyan, napsumbayang nagyang kutuap tao. Mama na, wanap kesakit, ama kaiga, adinya nakagawa sumangor sa kibla, napsumbayang ang yang kutuwa tao, agyang kutuwa paman na sambayang yan na kurikan nutuwa tigo mga ulama, sa aya dalil, nagyang kaya kantor wata, fattakullaha mastata'atum, kalakan yuswata, kodiyang ka, kaayaman na niyan na kagaganiyo. Kalakan yuswata, sa agyang kutuwa diyang ka, kagaganiyo. O sa yung tanong agyang kaya niya, si tanong pagpusa agyang kaya syarat, syaratul khamisu an-niyah.
Isad na ya pama mapunganad dano sagyang kaya paman na syarat sagyang kaya niya pamadagan na inaap ke sagadan o inaap ke si matano aap yang kaya kapeniat na dan yan na maswa agyang kaya kapeniat. Tigo mga ulama apat sagyang kaya syarat o sambayang na suniat. Ayaw ko na betuan selalu agyang kaya niat al-qas dia ko antap putaw agyang ko to antap putaw sama no to na upniat ka absembayang ka naging mo to mabuhay antap ka naging mo to absembayang ka. Tigo mga ulama asuniat na marayag ang ayadara pa yan na supusok. Ayaman na niya na upniat sutaw na si ibu sa dia ko to pusok. Fala yahtaju ila talaffuz biha. Na kenapa kailangan natin mga ulama ubadik terwa tawag yung utuan atiyan. Pamagop semboyang ka, na din kailangan umagilaw ka naway tuan usalliya salat duhur, pamana ibarat na samboyang nga duhur. O di na pumuasa ka, na din na kailangan umagilaw naway tuan asuma sahara Ramadan, o di na piluga sa junub, na napugilaw ka naway tuan agtasila igtisalan junub di kailangan uba baka diterong agyang kutu peniat naka agi saya mananian naniat na aya dara pa iya agyang kutu paman na puso anto na ikukuman utaw adi maniat sa paman adi niya diter udi agyang kutu adi katero asagyang kutu aniat anto na ikukuman yan tigo mga ulama aya kukuman yan na bid'atun manutun bid'ah agyang kutu ani kanter o tau sagyang kutu ani atian ino to ku bid'ah na miya bid'ah kagidang galabaka o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na udah pendegalabaka o mga sahabat niyan sama no na da miya panutula sunabitan wa Muhammad na baigina disembuyang na banyan diterong agyang kutu ani atian da miya panutulo mga sahabat igira miya masuk Ramadan na di sila ni mamuasa na di sila dito lagi ang kuto ani atira sama no tuna yang kanan kapaniat kilapiat na dana nanggalaba ka o nabi ang mga sahabat niya na tigo mga ulama upama kupsumpo yang asutaw na aya din napakapaniat niya nagyang kaiyak pusuyan sasadin sa pamanap sumbayangan niya upama kuluhur na peniyatan niya ng pamasapos yan, ayak sumbayangan niya na luhur, o di na sumanga pada mga wakto. Saya dalil, nagyang ko takatir Allah innamal a'malu binniyat, ayaw mo at tarimaan amal, o di na banasan amal, nagyang ko tuwakiyak peniyatan. Tigo mga ulama, awayan wi ma'a takbiratil ihram, litakuna niyatu muqarinatu lil ibadah. Kapag kaya mga ulama, ayaw di ka peniyat utaw, nagyang ko tuwakap takbirat yan. Apa man, nagyang ko tuwakap paganayakan takbir yan, sa takbiratul ihram nagitu di pamana kapaniatian sa sembayangan niya naging untuk waktu sembayangan niya wa in taqaddamat bi zamanin yasirin fil waqti fala bas upama kung yung niatian na miniunan niyan penatig mga ulama pamana dan yan misabay sa gyud untuk takbiratul ihram lapko pa kay penutuatig mga ulama dan na baru awid dapat pamana lagi niya upama namiyan nagkaswa bang nakatawan nakawa katutuan luhur rasul lupa sa masjid naman ini at kau sembahyang asa luhur namanya rasul lupa sa masjid kaya mata na tumiyak birka na okay nagyang kutu sembahyang ka namo kailangan ni paman na baga peniat peruman tigo mga ulama asaratun natigyan agyang kutu niat na matatago din si usambayang matatago usambayang kaupama ko sutaw na putulun niya nagyang kutuan niya tiyan na kung niya nikasambayang na miya bata nagyang kutuan sambayang niya miya bata nagyang kutuan sambayang di kay importante yung kaya niya tigo mga ulama apko pa kaya tingyan sagyang kutuan taw ami sambayang sa aya yang ditindag yan na sambayang aparado apadus kanyan kumaamon uli na tutarang bisa agyang kutu paman na niat yan na paradu na alit niya no to sa sambayangan na pila paman na sambayangan sunat o paman mabukuti mga ulama o paman nagyang kutu sambayang yan
na napaman na kabayang iyan upama ma'al jamaah paman na lagi diyan upama na di ka disumbayang miyawri ka upama miyawri ka na misumbayang ka sa luhur lagi ko to di ka sumbayang sa luhur na mele ka upama o di na adna miya kasulid na pendima ang mga tao. Lagi ko to di ka sumbayang aking bubulu di disumbayang sa luhur na kumpa kayo to di ko to kaya niyati ang sa faradu na dia nui ka benda sunnah na duka rakaat tebu memang dan wisuda maka na sikap na memang percaya dia ko to misumbayang sa luhur jamaah. Gitu itu mga ulama apa yang penapaman na so tau na nami bubulu upama ayani atian na faradu na to pagayo to paman na balu ini na sunnah balu ini no to sunnah. Tigo mga ulama so kada kalaliman to si mga tao na natigiran ini bubuiran abid si ukapnian. Wa tasaddudan ma anzalallahu biha min sultan. Apa man atugo mga ulama agya ko to ba tore ini piamu mananiran agya ko to agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Agina natigo mga ulama so dina nikapniat ko sambayang lagi dia agya ko tanawaitu an usalli farda kada adada kada min ar-raq'ati adaan ilay khalf hadha al-imam. Lagi din so paman di panganu si ko mga siko paganaya di manambuyang agya kaya nawaitu an usalli farda kada farda duhur adada kada pamana sukada kada rakaatian apamanna sumbayang ana mo pama adna imam ka agya kaya lagi din na pamanggi di ka pakasumbayang na napamanna pakalipatin yun na di tu mapi akapniat ayat na mapi akapniat lagi ang kutu asapos agi ang kutu tawai dia kutu posu agi ang kutu taw mga pagariya ditanong di na pakastas lagi kaya paman na di kapagusaya sa agi ang kayaniat importante ayat tanto asubutang sa agi ang kayaniat na lango na pumigil na pagkatano na napaman na cita niyata sa agi ang kaya mga posu tanong daaba simba apaman na ba kailangan sa batano tunay ni matero agyang gotuwa ni atanoro inunta agyang gotuwa hajj nagira hajj naliladi matero agyang gotuwa labbaika hajjan labbaika hajjan so saboy diro na dan na paman na bapniya taw-taw aban yan matero berasatan Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal mapiya ano pa na ko oras na na sabab sa giyang kaya malumatas miya pamangusita na kapagaya ipagita nungod niya sa paman na mga pakaisa wad ng pakaisa iyo sa giyang kaya paman na miya pamangusita ayaw ta miyaw sa sita kagiya nagyang ko to satrol aura asa pangin sa aura ikadua nagyang ko to kapanang ginay ko mga najis ikatano nagyang ko to istiqbal qibla na ikapat nagyang kaya niyat na wala mga pakaisa iyo kung gatano sumbag na insyaallah na sumbag gatano gyud ko to ba si talong mo yatu bisa dia ka. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.